Kini kinatulog na siya at doon na naho to. Hello, Agent Trey. Asa magkakaroon? Ali, magkita ka nga ako'y patrabaho si Muha. Karon dayon? Sige, may problema pero unya na siguro tawad boss ha kay magilis ako. Wala pa ko nakailis god. Agent Boyet. Yes, boss. Kumusta man? Kapamahon ako, boss. Dili ko kung gikumusta ang kwan ba itong mga kliyente. Kumusta man? Sorry, boss. Sa karon, boss. Pag ginanawag ron. Okay. Tawagan ang tanim mo na nga itong mga kliyente din ha. Kung kumusta na. Pero, sige lang. Katong aplikante nga akong ginaingon sa imuha nga dapat makadto na siya ron. Kumusta man? Aw, katong aplikante, boss. Maata raman daw karon, boss. Ay, ayun na. Gulat nga mo. Tawag yun ba? Ay, wala. Pag cellphone, boss. Bilin na, boss. Kasi nga agent niya, Ay, salamat. Napigid sila. Boss! Oh, boss. Ano? Mo na ni siya? Muna ni. Sorry kay boss, na-late ko. May gani, kay nakaabot pa ka. Kay, di na kumukuha og aplikante. Sinsa kayo, boss. Traffic, bug kayo. Traffic gapon, nga bukid na ni. Tatay, mali akong alibay da. Pero, anda man kakamay mong agent. Andam kay ko, boss. Ano si pangalan ni mo? King J, boss. King Jeb. Sukad ka ron, King Jeb. Tawag ko na kaog. Agent, Jeb. Oh, really? English ba? Okay, sige. Agent Jeb. Pagandam-andam kay natin mga test mission na buhaton sa imuha. Basin sunod simana or sunod ugma or ugnya. Natin mga test mission nga buhaton. Andam ka ka? Andam na ko, boss. Ano sa schedule ka ron? Sa akong naibalan, boss. Nagulat tawag kang Master Lim. Tama din, no? Nagulat ta sa tawag ni Mr. Lim kay naa siya'y pamanmanan sa tuwa. Kini kinatulog na siya at doon na naho to. Pero ibilin sa tamo karon kay kailangan sa nako nga masuri kung unsa nga klase nga kliyente si Mr. Lim. Diri lang mo, pagbantay lang mo, sunod mission na mo. Boss. Pero taysa be. Ganun nga naman yung mga tayo, wala ka na orient. Wala ka naman man yung orient. Boss na, boss, ay. Sir, describe nga uniform ni boss. Dapat nag-black ka, nag-white man ka. Rangan mo, may chat sa ko, boss, na mag-white daw. Kinsa nag-chat sa iya nga mag-white? Wala mo ka pala, boss. Ikaw, may boss. Kalimot ka siguro ko, pero mamaling sa ta, kameraman, malimik kay ikaw kayo min na, puti na me. Naninawag. Muna na, boss. Tubaga. Si Mr. Lim. Tubukan sila ko ah. Tubaga, boss. Hello, Agent Trey. Asa magkakaroon? Ali, magkita ka nga ako'y patrabaho si Muha. Karon dayon? Sige, may problema pero unya na siguro tawad boss ha kay magilis ako. Wala pa ko nakailis god. Yes, boss. Karon din, boss. Sige, boss. Padulon ako. Mga agents. Yeah, boss. Otos ako ha. Sige, boss. Nya. Tesa, boss. Ano ba? Wala mo ka nagpantalon. Mo gilis maganik ko. Sige. Otos ako. Okay, boss. Otos ako. Amping, boss. Amping, boss. Muna, ang dambre, tanawal ko mo kailis. Gani kailis, no?